26 ka mga simbahan, gym, mall, kapilya ug eskwelahan ang mopahigayon og misa di Gallo sa dakbayan sa Talisay. Upat niini adunay ipahigayong anticipated mass karong gabii. Ani ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Kay aduna nay mga anticipated mass karong gabii, sugod karong hapon ipahimutang na sa Talisay City Police ang ilang police assistance desk sa gawa sa simbahan ug sa mga lugar nga pahigayunan sa Santos nga misa. Kay usa sa mopahigayon og anticipated mass sa Misa di Gallo, ang Santa Teresa de Avila Parish. Inungdan nga inspection kini sa hepe sa kapulisan sa Talisay City aron pagsiguro nga luwas ang tanang manimba. Nunot kini sa napanlantawang nga pagdasok unya sa mga tawo nga mosimba. Gari doon na giandam nga mga bangko sa kilid sa simbahan alang sa mga manimbahay. Kipamutol na usab ganiha ang nagyungyong nga mga sanga sa kahoy kilid sa simbahan aron di makaali sa pananaw sa mga manimba nga di na makasud sa simbahan. Ang simbahan sa Santa Teresa de Avila adunay kapasidad nga dun-an sa 2,000. Mato ni Father Miguelito Sarmago nga wa na hinuon sila ni patuman og social distancing sa mga manimbahay. One entrance o one exit lang gihapon ng ilang gipatuman. 100% naman ang okay naman ang local government unit ug ang katong pangalisa sa atong DOH. Kining Misa di Gallo ni the proximate preparation for Christmas na. Ang spiritual significance ni niya nga we're preparing something, a gift for Jesus. Para sa ato ang deployment of personnel. And so far, ang ato ang base sa atong pag-coordinate sa parish priest sa mga simbahan na ang ila naka-prepare na po sila o nahanay na po ang ilaha pong preparation. Gipasalig diha sa mga simbahan nga kadunay silang manglimpyo ilabi na kada human sa Santos nga misa. Mutabang sa pagpatuman sa kapsay ug kalinaw sa mga Misa di Gallo sa dakbayan sa Talisay ang City Toda, kabombiruhan ug mga force multiplier. Uban ni Philip Patricio Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak!